mga nananaw karon, pangandoy usab si kani nga video mapukaw sa imo. Ang hangin di na to makita, pero nituo ka. Tuo mga ni kag wifi nga, di mo makita. Anong dili man kamo tuo, na kaya nimo mo asinso. Daghan na kay kang nakitang tawo, nagikan sa pobre ni asinso. Nakitan ka karon, hila ka dali, move on. Move on. Lisod mo saka sa bukid kung nakay gipas-an. Lisod mo success kung nakay dala-dala bugat sa imong kasing-kasing. Ayaw paminaw anang mga istorya sa laing tawo. Kung unsa ilang kasulti nimo, okay lang. Kay kanang ilang ginasulti nga pangit, dili man na ikaw. Ikaw mo'y nakaila sa imong kaugalingon. Focus. Focus sa imong kaugalingon. Ayaw pag-focus sa distraction. Kasi makaingon ka, ay girly, bugat man kayo kong problema. O may man ka, kay wa man kakaagis akong naagian. Kung ang imong problema karon bugat, unsay